Human sa barangay Bakilid diin ang pagpangawat sa takob sa manhole nakuhaan sa CCTV. Dugang mga barangay sa Mantawi City ang may report nga nakawatan usab sila niini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Human sa pipila ka minutos nga pagpaniid ug kunuhay pagpangihi, nagmalampuson gyud kining lalaking nakamotor paghuso og pagkawat sa puthaw nga tabon sa drainage sa iskina El Jaime ug Sacris Road, Barangay Bakilid. Ang taga-barangay mi-post sa video aron pag-alerto sa mga tao ug kun may nakailabas sa suspect. Nahibaw-an nga dili na di ay sila ang nabiktima kundi daghan pang mga dapit. Sa gamay nga kalsada paingon sa elementary ug high school sa barangay Kabangkalan na biktima usab. Sama sa Bakilid, gituuhang susamang oras sab nahitabo ang pagpangawat ni adtong miaging adlaw nga sa buntag na nadiparahan. Kay agianan man sa mga estudyante, dali kining gipasimento sa taga-barangay. Buntag na kanang pag-abot naman dili mga alas 4 diha na alas 4:30 hapit na alas 5 na lungag na wala na iko. Sa magitrabaho na lang sa barangay. Itrabaho na pag-report pa nila. Matud sa kapitan sa Kabangkalan, upat ka mga manhole covers ang nahanaw sa ilang barangay. Samtang sa silingang barangay sa Kasuntingan, 5 kataklob sa drainage ang gikawat. Gitan-aw kaganiha ni Kapitan Amelia Ale ang naapektuhan nga drainage sa may sitio Tambis ug Asahi. Aron walay madisgrasya ug mabulasot, temporaryo nila kining gitabunan ug mga ligid ug kahoy. Nagtuo sila trabahante lang sa kalsada. Kaya nagsukod-sukod og mitrosan, gamit og mitrosan. Oo. Di ilarang gitanaw niya dayon gikargas motor. Pasagirit siya ngadto. Mura og gisagunson nila kuha. Nagsunod gyud ni. Muna among problema din hinga. Kanang karon siguro negsasyon amo nang pangitaan og kasulbaran. Kaya di sa mi gustong na ay mahitabo ana something mahug. Subay niini nakig-alayo na ang City Hall sa PNP pag-ila sa mga responsable sa maong insidente. Gimanduan usab ang taga-engineering office pag-inventory o pagtabon sa mga nakawatan nga drainage. Dunay pahimangno ang syudad sa mga nagpaluyo niini. Madakpan ramo and the Mandawi City government will use the full strength of the law to apprehend you. Warning is also given to those junk shop owners nga mopalit ani nga mga metal manhole covers. You will be properly charged with the anti-fencing law. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.